Hello guys, bali alas 3 na ron sa hapon dayon. Ganihar gid mi diri, taud na gid mi diri. So ako sa swimming pool guys no, sa pangbata nga swimming pool. Naglakaw-lakaw ra ko diri. Sinindot gid siya lang. Naka-amaze kayo ang view. Makakuan kay ang view diri guys. Makawalag problema ni dere. Tite. Pakita po na ako, ma. Hi, langga. Pakita ka na ako, ma. Tara. Ato dito. Adidit. So, karon guys. Ismuli ata may mga 5 da boy. Ato ta dito lo ilang tao ta dito nila naligo. Di man day ko kakat-kat dere so. Tang. Loy, dili mo kuan dia. Ano di kay nimo? May hindi ka nagkamutab. Sila asa di utang. Matay mo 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 be bohon na goy. Ay mo di kay pa kuan re. Nadagon na sila. Iya na po. Manay kalinga. Di ko kinya. Tingnan tong tangon. Nakayo mi guys ani. Dara man na oy. Ano mo sinilas ni mo ma? Oh, yung sakit book natin. Ano to? Mapalit itakip yan ang book. Antay. Oh, yung sak ay. Malo, maswim, lupit ka nito. Lupit kang makinit. Hoy! Nawa na!